Bulo naman day ko mo edit, oh. Pwede na tingali ko mag-vlog, ani. Ay, musundog day ko nila Mr. Atang di ay. Hag ito lumakting si Jimmy ba? Mo tay ganahan ako. Ug si Ronron pod. Oh, may nabe ko mo edit, oh. Ah, dire ko mo zoom. Naon na siya naon. Ah. Tapos dire naon na po daw. Pag inig mukat na, no? Dire. Ah, udan ako mo edit. Oy, grabe. Nansa ka diyan na kung sa'yo trabaho ni mo diya. Gusto na ko mag-vlog ba? Oh, how na ko mo edit maawa ma? Oh? Mo na yung trabaho ni mo karon magsira kag kubi-kubi anay mong cellphone. Aw, alangan gusto na ko mag-vlog, gusto ko musundog na Mr. Atang. Mo na yung trabaho ni mo sige kag kuan na. Pasubuas ako bi, palitis ako kuan dito bi. Ah, unya na gud na. Nagkuan kong Jimmy ba asa magato na basin ako banuban na puto si mong papa. Sige ra na sila lakaw-lakaw dili mga sugo aning balay ba. Ah, naon di siya, oh. Sige na palitis ako dito bi. Pasubo ako ba. Kwarta be. Abili mo kung pandood magis. Ay na lang oy. Sugo man pud tuod ka pero ginahanglan pa mo pug kag plite. Sama na mo, eh. Ah, ayaw na lang lagi. Di na ako magpapalit nimo kay kargado kay kag plite oy kadalakaw plite. Plite kadalakaw di pwede guway plite. Ma, mag-vlogger ko ba? Tawag ang gino sa ginabuhat na ko. Dapat mo support ka ba? Na. Hala, sige padayon na nang gibati nimo diha. Ay, salamat na jud ay kanak. Jimmy. Man, Buwas ako bi na palitis ako tos baryo bi. baka alipaking inahana ka, bago ba kita nangahoy? Tugo na po nimo, pati ng kapuya. Ha, kuya wa po nimo mutubag og ginahan oy. Wa ka gabae dong. Grabe po kamo. Wa ka gabae ani mong baba magsipataka-taka ra kag tubag-tubag sa imong ginahan. Nisisiyon ra yung tubag. Ug di tungod ako ba di mo managko, di mo mga inanan yung mga lawas. Ug wa mo inahan ba? Sa baa po ninyo, ma. Oy, kinag-edit ko ba? Lingog-ngog kay mo ba, oh? Ito na mo pagkuan, no? Di mo diri sa akong kuan, kilid. Kinag-edit ko kay nabi ko'y pangandoy biya. Sugo kay ka ma, kanan na sa lugar. Tanaw ganing kipasan ako patinda kuha ma. Ikaw di pasan na nilalim ba? Bago pagay kang abot. Ay kabala ka ma, relax lang ma kay mutuman man ko sa sugo nimo. Ikapoy lang jud ko ron ba? Palo ba kay ang anak nimo ba nga sa puton kay ba? Naliwat ba ni sa amahan biya? Sige lang, di man gyud mo mga sugo. Nay panaw nga man mga ginahanglan mo sa kuha. Bahala mo di kumutuman ko nimo. Saning sige na maniglalis ni akong mga papilya diri. Ganda baka nigbatimo ni akong asawa kating gutuman yung panglugit aning kuan. Uy, paita yun ni igo rata mga alipin rata sige rata pangamo. Dabi kasi may bahaw diri. Oh. Sagutan mo diya sige naman maglalis lagi. Ay, Pang! Pasugo ko, Pang, Bay. Ikaw na lang, Bay. Kaya murag di man mga sugo ng anak ni Boy. Kaniyara kung sinugo anin nila ba? Wow. Kuman sa kuha. Ah, paano ba? Unsa may gilalisan ninyo? Ang dami kong matimo diya. Bi kapoy kay panglugit dito oh. Walo ka bukat akong nahurot. Pang, kanang pasugo ako, Pang, Bay. Kanang abdan ko sa kuang menstruation Pang ba niya. Magpasugon akong napkin na ni mga bata. Pang, dili man mga sugo, Pang, uy. Pang, sige na, Pang, ikaw na lay palit, Pang, Bay. Uy. O bubaklay day ka dito. Kabalo kang gikapoy pakugikan pagpanglugit. Pati ka ng mga sariling mga pangangailangan ninyo isalig pa yun ninyo ng mga bata. Isalig pa nimos ako ah. Kada ko anay mong lawas mama. Paan, oy. Pang, sige na, good bang. Di mo ka masugo, Pang, uy. Kanina yung mga bata unta ganiya. O ikaw po Jimmy. Sugoong ka to man po. Bago ba kitang abot, gisugo na tadayon nangahoy yo. Ano may trabaho diri ro, sige ra cellphone. Ikaw ron unsa may trabaho po nimo. Magsige rag cellphone, magsige edit, sugon, magpapliti pa kada sugo na kailangan na ilod. Mag-vlog ko ba? Gusto ko musundog ni Mr. Atang. Eh, kung sa mukha ninyo. Kamu ka. Sige kuan anang mga kuan di ka kakaya ana. Ay, sis, di ka kaya-kaya. Magkanila kang ako pa. Sige gaya-gaya ana nga. Wala di na mo mga sugo kay magsige mo katubangan ng cellphone. So may makuha nimo anang mga vlog uy. Ay, si Muksaba ba? Kanang-edit ko. Ah, ako din yun. Saba bitaw, basta bitang manginahanglan ka magsige kag pangayo kwarta ha. Diya ka pangay sa mong cellphone. Ikaw po Jimmy. Mura na imong kahoy niya wapag yun nagibugan niya, di pa juga masugo nako. Ganiyar ta sige sugo nimo. Kabalo ka nimo. Igsuon nga. Utro po nang takulan kayo di masugo aning balay magsigirag katubangan na yang cellphone mo nang ang mata mga daot na ang mata magsigirag tubangan ng cellphone. Sige na bunan. Ay sige kung kuan pa Ay, anang kapoy yan. Sige na, ano ba? kapoy kay glugit ba. Sige na, masuguan ang ko. Lain kay baklay dira ba? Bubaklay day ka diha pag anang towel oh. Ay, sige na, daman sakit kay ba? Sige man, sige na ba? Pasuguan ang ko. Ikaw ray kuan anak ko. Inyuhan naman na. Dapat inyuhang lawas at imanon na ninyo. Sige na, bunan. Sige na ba? Sige
Sige na, kung pasuguan ako, doon bitaw kay na. Kung unsang ganikwan ako, ug ako ang panginahanglan sa mga lalaki, ako may mupalit, di man ko magsugo-sugo pa si mo ha. Ay nga no, wala dahil ko nituman tong gisugo ko nimo. Personal needs na nimo, di na pwede di na trabaho sa mga Nga na lalaki dili na. dahil ka pwede suguan nga, bana man ta ka. Unsa dahil pulusin mo diri ah. Unsa may Sugo lang ganita. Unsa may na ng mga tao dito kapamalit kog napkin? Unsa man na ana? May magula kay wa kay asawa, kay di ka masugo. Murag dako kay kog katingalahan kay nimo ron pang ba. Oh, ano naman pud man? Nga no, sa una uyab patapang. Inigsugoon ta kag kaisa mo, dali kay ka makapalit. Mingon dahil ka, oh, pila ka buok, oy, pila ka buok, kay isa ka bagkuan, asang kwarta, abdi kay ka, pero karon, masuguan, di ba, wag yun. Natural man na sa una man kay kakano na ka. Balo na Ipa lang ka mo sugot ug di ta ka sugot kwa. Mao na mo ha, kay magpakuan na mo nga ulitaw pa mo aron sugton mo, mo na inyong mga batasan mo mga lakiya mo. Karon kung wala ko'y trabaho bisan pag sa adlaw ko magsigpalit og napkin nimo. Duro mo kay nagud pa. Di ka ko'y lang gyud ko ba? Ikaw lang gud na ma. Ah, hay na lang oy, dili na lang oy. Di ka makuha ko pang bumaklay ko diya pang niya, malapsan ko pang niya. Kabalo ka mga tao diri, niya gichismis ko unsa man ning asawa ni kuan oy, lago kayo. Sana gidugo, nalapsan na wala nakabantay ana. Dili ka gusto nga kanang kuan pang? Sa mga pang oy. O gani wa man kay laing trabaho pag atiman sa imong sarili. Nakati man bitaw ko karon naman jud ko nanugo pang kay wala na ko yung mga kuan ba gamit. Pag atiman sa imong sarili ba nara man ka diri sa balay. Nagatiman man ko karon naman ko kana ra kung gisugo sa imo karon ra ko nanugo ni Ako mga. gadahon gani kog naunta ko'y matimo diha o ga. Porsige kag pagluto diha kay aron matimo sa imong bana. Kabalo Na kag mo koy niluto dira pero palitis ako. di dai ko nimo pakan og wa ko kay sak. Pasuguan sa kanin ko no, gayon sa mga mga bata ni mo di masugo kana isa gikan na nga hoy gikapoy kana isa magsigirag atubang na yan cellphone mo nang mata na. Nagnay pag sakit-sakit magdiretso-diretso dai pa uwi-uwi dai na pa check up na yang mata. Basta ala ka na imong kwada Ah, pamalit. bala ka, way kaon. Oy taon na kinsa may kaugma na kapanglugit kay karon natay makaon di na inong puno mo pakanon. Sige na pang ba. Basta Sige kay na kwan. ba? Ikaw na ko'y kwan ana ba? Dai na nimo pang. Sige na pang ba. Pwede sa ko pa. Wala ka dita kahukaran. Sige na ba? Unsa naman lay gamito na kuan ni pang? Sige na pang ba. Mapa naman ang trabaho ha? Sige na ba? Kuya, what? Uy, bawo ka. Sige na ba? Wala ko'y gamiton pang. Di man na. Sige na ba? Ano? Kung gusto ka na kay gamiton ka na oh, gamitan na. Pang! Unsa man